magmamando ibabaw sa tanang mga nasod. Salmo Kapitulo 83, versikulo 18. Aron sila makaila nga ikaw lamang, kan sa ngalan mao si Jehova, ikaw lamang ang hataas uyamot, ibabaw sa tibuok nga yuta. Diha sa mga talaan sa kasaysayan sa tawo, ang pagtubo sa mga nasod, ang pagsaka ug pagkapukan sa mga imperyo, makita nga nagsalig sa kabubuton ug kabatid sa tawo. Ang pagporma sa mga panghitabo daw sa dakong sukod, matino pinaagi sa iyang gahom, ambisyon o kalit nga kausaban. Apan diha sa pulong sa Dios, ang tabil gitangtang ug atong makita sa luyo, sa ibabaw ug pinaagi sa tanang dula ug pagsukol sa tawhanong mga interes ug gahom ug mga pagbati ang mga ahensya sa usa nga maluluy-on sa tanan, sa hilom mapailubon nga naglihok sa mga tambag sa iyang kaugalingong kabubuton. Ang matag nasod nga mianhi sa entablado sa paglihok, gitugutan sa pag-okupar sa iyang dapit dinhi sa yuta, aron kini makita kung kini ba makatuman sa katuyuan sa ang tigbantay ug ang usa nga balaan. Samtang ang mga nasod misalikway sa mga prinsipyo sa Dios ug kini nga pagsalikway nakahimo sa ilang kaugalingon nga kalaglagan, kini sa gihapon dayag nga ang Dios nun nagamando nga katuyuan naglihok sa tanan nilang mga lihok. Kini nga leksyon gitudlo sa usa ka talagsaon nga simbolikong representasyon nga gihatag ngadto ni propeta Ezekiel. Daghang mga ligid nga nagtagbo sa usag-usa, gipalihok sa upat ka buhing binuhat. Ang mga ligid komplikado kaayo sa pagkahanay, nga sa unang pagtan-aw sila murag nalibog, apan sila milihok sa hingpit nga panag-uyon. Ang langit nung mga binuhat gisuportaan o gigiyahan sa kamot ilalom sa mga pako sa mga kerubin nga nagpalihok niini nga mga ligid. Ibabaw kanila diha sa trono nga zafiro, mao ang usa nga walay katapusan, ug sa palibot sa trono usa ka balangaw ang simbolo sa Dios nung kaluoy. Maingon nga ang samang ligid nga mga komplikasyon ubos sa paggiya sa kamot ilalom sa mga pako sa mga kerubin, mauusab ang komplikadong dula sa mga panghitabo sa tawo ubos sa pagkontrolar sa Dios. Sa taliwala sa kasamok o kagubot sa mga nasod, siya nga nagalingkod ibabaw sa mga kerubin, sa gihapon nagamando sa mga kalihukan sa yuta. Ang kasaysayan sa mga nasod nga sa usag-usa nag-okupar sa ilang gigahin nga panahon ug dapit, nagsulti kanato ngadto sa matag nasod ug sa matag individual karon, ang Dios nagbutang og usa ka dapit sa iyang dakong plano. Ang tanan pinaagi sa ilang kaugalingong pagpili sa pagdesisyon sa ilang padulngan ug ang Dios nagmando sa tanan alang sa katumanan sa iyang mga katuyuan.